and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Agenda. Siya ba kinausa? Siya kung sa pa'y mahitabo, amigo kita. Nga bro kita. Pagkalawom ka na, bro. Oh, kadit sa bro. Bro, kumusta ka niya? Ha? Kung sa'yo problema? Bro? Kadit sa bro, bye una. Bidiritso dagan palayo ang itong auto. Kada. Bisundan ka ko atong auto itong. Sayang, wala ko maklaro ang plate number. Kidali kini ni palayo. Ayaw pagkumpiyansa, bro. Nasayod ka na rin panahon na. Nanang tanang binuang din eh. Tungod kay, niya na staning siyuta. Usa mo sa iyang tuyo na ko. Kung ako gigisundan ang atong itong, bro. Hadagan kayo ang possibilities, bro. Mahimong may planong rabiri batong nimo. Uwata masayod. Gikasuyaan ka. My God. Kasuyaan. Kisam kong kasuyaan, bro. Mangutanan ka pa, bro. Lisod ng gwapo to, eh. Pastilan mo, bro. Pagkaway nung dastuyahan. My God! Kinsa makaanang sakay itong nagsunod ni mong auto? God! Diyan na balaka ko! Nahadlok ko! Ay, pastilan. Magkaiangin ka, Lucan, Jess. Pero diyan, tingalig... Tingalig unsa. Tingalig mo na to ang mga sakop sa Lighters of the World nga nagsunod o nagpaniit ni mo. Unsa? Unsa ko nagkipanulti ni mo, Jess? Muingon ka lang, ana. Tungod ning hitabua, dili ka na maayong mo kumpiyansa o magpasaya-saya pabisan asa. My God. Bisa gusto na malay na sodas mo una. Wara to. Nagtuo ko nga nasayop ra ko. Kaya kung ako pa'y tuyo ato, kung dautan pa ang tuyo sa sakay na itong auto nga itom nga diri nako. Kung armado siya o sila, ilan na unta kong gipusil. My God, John, stop it. Basta kay tumana akong ingon ni mo, ha? Ayaw pagkumpiyansa. Kaya wata masayod kung kinsa tong mga tawana. Lord. Hello, guard. Si John. Pasudla pala yung Florencio. May sugo ko. Okay, sir. May sabtuod nga maniguro. Mas maayong matauran o CCTV ang gawa sa sud nga bahin na ning office for security and safety reason. Si Florencio may akong sugoon nga magpalit og CCTV. Kay mantigom sa na siya nga mutaod o busit up. Way ko mo kon maniguro. Oh. Sama ni. Oh, si Mata. Hello, bro. Hello, bro. Are you okay? Asa ka naman ron? No, sama ka, bro. I'm okay. Di ako sa office. Ayaw na pagdunggay diha. Kumpiyansa doon magay gawin. Pastilan mo. Ka-concern na ba ni mo na ako? I'm okay. Wa ko'y angay kabalakan. Wa ko'y angay kahadlukan. Wa mako'y kontra. Wa ko'y kabangi. Walang ikumos maniguro. Stilan, oy, ikaw yun. Okay. Love. Okay, love. Yabag. Malahab ka rin suntukon ka. Nabaguhan ko kunin mo. Nagkasweet ka naman kayo maayo. Magduda hinanong kunin mo daw. Nabayot na ba ka? Sa? Kaahag ni Bugod. Ikaw yun. Hey, concern lang ko ni mo eh. Bitaw, bro. Thank you. Salamat kayo sa mong concern. Tinuot ang giday ka higala. Gugag. Oh, dali, Nel Florencio. May pamaliw ko ni mo, Noy. May ipapalit ko. Hala! Kuyawa ko, day! May auto ito mga nagasiging sunod-sunod ni Dong Jan! Wa makasiguro si John nga nagsunod-sunod bagito niya. Basta mo iyang pangagpas. Hala! Hala, wala na gyud. Chicks to, day! Nga nagasunod-sunod niya. Naibog tong Dong Jan! Naunsa ka naman, Hillary? Aw!
Bisan unsa lagi musud anang imong bakba ug imong huna-huna. Pero bitaw, day! Ingdala kong bagakon, day! Mao tingali nga dili madayon ang iyong kasal tungod ni atong babayhana! Hilary, Og sa akong pangagpas, Nigra! Nigra ang sakay ni atong autong nagasunod-sunod didong dyan. ug ngano nakaingon ka man kunong nigra ang sakay adto? Okay, itong good ang autong gigamit. Mismatch sad kung Amerikana ang sakay ato. Sabad Hilary oy. Mahimuot man lang tanay mo. Patuyang naman lang gyud ka oy. Salamat. Arang-arang na lang ka nawala ang imuha ka seryoso, day. Ug ang kaguol, kaayos imuhang naong kaganina. Bitaw Hilary oy. Nabalaka ko ni Sean. Ay, tungod lagi nas Nigra lagi. Mahimo bag dili ka magbinuang Hilary? Ay, sorry, day. Sorry, day. Nabalaka kong linugdangan na ni sa mga butangag sekreto niyang gihimo. Uy, kaya naman, day. Nagabisyos dun dyan, ha? Anaa siya kabit? Hilary, Bitaw doon, uy, sorry, uy. Unsa lang mo di mo gikabalakan di ay, day. Kay usam din ang iyahang gihimo sa sikretong, ha? May posibilidad, Chis. Kinimagos dyan, di mamati, bisan unsaon na magtambag o pagpasabot. Huwag mag-ikomos maglikay ta pa. Huwag kay maligsan, di ba? Labi na ng lighters of the world. Kung gusto magkanay ng imong pangagpas. pero may kipuhat ti binuang si John batok anang mga tawhana mat kung kinsa man gani na sila. Maybe. But, kung may bawo, kung may laing gihimo si John nga nakapasuko nila. What? God. Mat. But, Jis, dili pa ni conclusive ang atong istoryahan, ha? Kay sa gikaingon ko na, pangagpas lang ni nga to. Who knows? What really is the reason kung anong yun ini? But, there's a possibility nga wrong person lang si John. Kaya dihang nanaog siya siyang auto during the time. May palayo man ang sakyanang ito. Mao ka, Mat. Oh, si Chief Devon kining nag-video call. Oh, hello, Chief Devon. Na-receive na lang kong imong gisent nga list sa mga pundok o organization and individuals na nagigpatok na to personally o sa tako. Nabasa na ba nimo ang tanan, Chief Devon? I just received it. Ngano? May pipila ka mga individuals nga naa sa list. Dili na active sa pagpakigbatok or pag-explore unsa man ang atong organization. Pero may one name akong gi-highlight ni adto. A certain John Gregory Carlson. John Gregory Carlson. He's very active og padayon nga nagpanuki-duki kung unsa ang atong bundok nga lighters of the world. Mao ba? Unsay background ni tawhana? Unsa si Senador Regina? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!